Taura na dito ni Alan og Wanda. Lagi. Alan. Hindi ko kaabot. Taas ni pag-abot. Abot ko na mamay laro niya. May masya na. Hindi mo na alam. Anong Lubag ang kahoy guys, naglihok. masa lang. Masa ko no lang. Anong rice cooker? Tara. Gato ko ara sa taperwero kay nay taklog. Dapat ikan dia. Dala pa kanon dito. Masa day? Masa. Ako taglog na eh. Mo to pelit. Ang taperwer. Salay ka doon. Ako taperwer na eh. Kana sa labis na taperwero lang. Kuga ilipin eh. I-mix na knife. Ha? I-mix ba? I-mix. Udsa. Dua, eh. Lomo na. Mana-mana oh. Pangaro na. Sayang. Pila lawago na eh. Di man to kanina. Ugot eh kuno na. Dagan ba man? Nagpaksiw ko kuan guys na ako'y sabaw. Yan na ka? Iduli pa pang baho man na pa. Bawo ka niya ako. Kanya ako mamalot. Hindi pa lang gaon. Langgaan to ka kayo. Nabaday mo asawa dahil. Blab sa dagal na. Alam kita karon kay wala masawa ilag saba. Ay lagsaba. Magsaba na mga bata. Magsaba ha. Saba kita lulu ha. Ay, saba ni Saba ra ba na imong mini. Saba kita ha. Saba mi kay. Dapat pag Nay sabaw na ninyo. Sabaw. Karon mi. Abot ang iula. Nya na daw si Alan og si Doydoy guys. Mimi nagkaon na Mimi guys. Ama plato ni mo Bing. Wala. Oh. Kanya naman po yung sabaw. Kanya Ani naman adto taniya tanan guys. Dito. Unsa oy kuha? Makabarin mo kahoy. Tatapit yan. Wala te. Sige na. Diyan na lang. Kay kayo.
Pero ito yung napag-starting, kung gapin niya lang ito, pagbalik, pagbalik. Pangaon taniyo tanan guys. Diri sa minangaon sa gawas kay sa sulod nagkuan. Karanrakas. Unya na daw na siya mukaon guys kay na siya gigutom ng happy magud na siya. Si Doy yapon mapagyapon gigutom ng happy. Naunsa naman taon ning mga kani guys kinaut ni nalabian ginialan di pagtambak manang kalutan nga i-level gid siya dana sa kuan nya sa kusina ni siya itambak pod kay Ginoo ko ang unsa ba mo bais na ako sa akong baboy ka panyugtuhon di ay sanay po. Ha? 6 meter? 6 meters, 150. 150 tumaon. Ikaw na nga nga kabilyalan. Diba i-exit to dito yung anak do. Bubagan diyo. Tunga to. Isa dire, isa tunga, isa dito. Kisugda na nila guys. Yan na ang ilang kuan. Agoy. Nailo na nila eh. Ha? Garang-garang habis ang nila. Nagbayanihan ta guys. Kung naman ko gidit sa video ni mama. So atong kulihan si Mother Dani guys. Buka lang. Kay si Mother nagpala guys. Ay Dani lang, buka lang. Di ako na sa Mother Day. Di pa siya papuli guys. Pasingot ta. Agoy. Pasingot guys. Nag-edit ko sa yung video. Utanang ka guys. Kaya dito man na siya sa kuan guys. Utanang ka umpak ko. Ay po na kay ma. Yung pagkakaon da ilang binarito kay. Kahit ayo. Kaging. Ikaw na ni video mo kaya ako'y bukal sa isa mi. Paginis mimi guys, di kasugo guys. Di na siya banon sa swimming pool. Yop sayop. Anong iyop man ako? Basta pinawahan man eh. Putput lang. Balas po na lang. Di ako na sana naman di. Ako sana sa bato di. Di ako na sana di. Di.
Sige, nagtanod. Cellphone. Ha? Tanod, okay. Parong na. Medyo, okay. Kadugangan ni Doy guys. Kaya daw na puno. Bukat ng udagar sahon. Ay, hindi ka ma. Gatkatan doy. Ngayon ma. Medyo kaya ako siya ito kaya na. Hindi nga ka. Lubog ba? Lubog. Hindi lang. Hindi ako saan ito kamay. Kaya sakot na ni Doy ang balas guys. Di mo pa daog na. Gawilaan mo eh. Gawilaan mo so. Di mo pa daog na unon. Saan siya? Saway pa dito. Nagkawan ka kung gani. Ang ubana. Ang kapila naman dito kasa. Kataog ka na ba? Kabuang. Pagkabot sa iya nga bagay, sige na. Uy eh. Diyan mo ka Doy ah. Ito may tuyok na. Hala nga. Hindi, sudan. Tanawan na hagod ako kamoto, kadugo. Karoon sa rin video ko. Mura pa sa rin mama. Mimingag. Unsa man imong cellphone nga bulingit ng kayo. Yan. Hmm. Aman. Yes sir. Labay, tik. Ya. Ang gamay ra malagi na Doy. Wa man na puno. Ako dito, kare ko dito. Eh na. Bela ko sa ko isa. Sakto naman, tulo. Upat. Raw. Katuro. Agar sa kana? Ayaw. Puno-puno ko na. Abi na ko Doy na nagtrabaho. Babang. Ibang kapag balay. Galing allowance nanay dayon. Alawan sa eskwela. Tulo mo? Kuwang mo ng balastik. Tay mong bato. Wala akong doy. Kawayan. Pikason pa din na. Tibukon ra. Nada sa inyo dahil gugma. Ada sa pa. Ang gugma yun. Panay ko. Pila ka balas niya eh? 5? Ha? 5 kabalas upat ka. Bato. Nami abli nga pala. Isa ito.
Sila ka, Pandong. Report. Pat? Tadong. Ugma din na lang trabaho, matik. Patan ko. Mura lulong ba? Sinabaga ko na. Puro disla po man. Sad. Pugman. Pugog na tubig ni. Agoy. Naway, kuha to. Pisil. Wala na ito ako. Mano balik-balik. Isang cook. Wa man nagani din si. So, sayang niya. Wangon. Ha? Wangon. Ang. Ini. Bawa na ba to? Man. Pag natunga. Kuangon jud. Baik tubig. Nanggalan niya ng tubig. Ako ba tayo kaya? Ang ila ba budget sa ako na kunin ko ba ang ito kapala. Ini na ako ano di. Ang dito kapala di pag ina makapuno ko na. Ginani kong pala pinalahan nila punon. Di manguha lang tag bato dia sa kuano, the plane. Tagan man bato dia sa the plane. Makasuhan ka. Kasuhan gyahap. Lamba ko no, lamba. Hinayra na mo cellphone dia lang. Bunda? Ala nga nakakubra ka na siya. Nakakobra pero yung baboy di ang gusto. Lihan. Paubos. Di naman sana mag-ubos ang suga kay habog man. Tantangon siya pero katkaton. Kuha naman naka-watch 5. Kato na isa rin na dili, na pwede mo Dali man mo na ikuan mo. Ngit-ngitan na guys, nangit-ngitan. Doy! Tumutok na ito. Ito na pressure, Doy! Ibak-bakan, lugar din yun na.
Oo, kay kita tambakan ba ni sa una. Pwede ka ni sa tawag ang tubara. Kita pilih si panel. Sindot PVC panel. Dili lagi ba ganing mo uyog-uyog. Hindi na mag-upa. Dito mo ka ba? Murag kay trabaho lagi sa gitgit na. Laro. Di ba kadula lagi, barmangan? Blue ramang pulat ang Imbis 1,000 na lang kulang na kayo, 1,000. 100 lang parang sa sa windpal. Ang tuloy nga. Last night. Last night. dit ha. Anda yun na. Sige mo laban ba? Ang lolo. Laban mo ito, nag-uot lang. Good morning guys. Nara ang update sa atong kwarto. Humanagid siya og flooring. Then tulo ni siya ka kwarto guys. Nya na division update taramon niya kung mahuman ba ni division karong adlaw. So managid siya pero smoothan pa daw ni siya gutro. Nag-smooth pa ni utro guys. Kaya naggarang-garang pa man ni siya. Nagabilan man kagabi na smoothan pa daw ni utro nga alan guys. So nara ang update sa atong kwarto. Humanag yun ang atong tulo ka kwarto guys of flooring. Ayan, humana siya. Daghan kayong salamat ma'am from USA sa mga blessing ay mag-share sa among pamilya. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan o ilabi na sad sa nagkuan jud ani pagsugod ni Ate Silo. Daghan kayong salamat ate og ni Ma'am Pinay Beauty Ate California. Daghan kayong salamat sa inyong tanan sa inyong pag share og blessing para sa akong balay. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Sa tanan-tanan nga nag-sponsor. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Nakanagid ang akong kwarto. Yung tulo ka kwarto siya og flooring. O salamat kasi tanan. O salamat po niya Timaya. Salamat niyo guys. Bye.